Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Mga igsoon ni ining misa atong iapil sa atong mga pag-ampo ang atong mga igsoon nga nagmasakiton nga nakaron sa balay tambalanan ug naa sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Aron mahimo kitang takos ug angayan sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala kitang tanan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako ug dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Usa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an nunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon nunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Inisayuta. Ginoong Diyos langitong hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Kadai kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Kau nagawag tang sasala sa kalibutan, paluy kami. Nagalingkod sa tuo sa Amahan, tawatan ang pangamuyo. Maya sa Diyos dito sa langit. Ang santos ikaw lamang ang sa Espiritu Santo, iya sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
magampo kita. O Ginoong Hesus, pagdali o gayaw paglangan, aron sa imong pag-abot, mga lipay ang nagsalig sa imong gugma, kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya sa diha nga nakasukad na si David sa iyang pagkahari ug wala na siya ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya, giingnan niya si Nathan ang propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga Sidro. Apan anaata ibutang ang sudlanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tulda. Og miingon si Nathan kang David, lakaw, buhata ang imong gitinguha, kay mag-uban kanimo ang Ginoo. Apan niadtong gabhiuna, gisultihan ni Nathan sa Ginoo, ingna ang akong alagad nga si David, kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimo balay nga akong kapuy-an? Busa karon sultihi ang akong sulugoon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsibanan, gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan, ang mga Israelita. Naguban ako kanimo sa tanang dapit nga imong giadtuan, o gibuntog ko ang tanan mong kaaway, ug himuon kong bantugan ang imong ngalan, ingon sa mga ngalan sa mga bantugang tao sa kalibutan. Hatagan kog luna ang akong katawhan, ang mga Israelita, ug papuy-on ko sila didto aron makabaton sila ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga taong mapintas, ingon kaniadto. Sukad sa panahon nga nagtudlo akong mga maghuhukom alang sa akong katawhan, ug dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang pa ni ana, ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw og mga kaliwat, ug inikamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, ug himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, ug lig-unon ko ang iyang gingharian. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Ug palungtaron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Awiton ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Awiton ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kayuhan sa Ginoo akong awitan sa gihapon. Labaw sa tanang kaliwatan, magasangyaw ang akong babasay mong kanunayon. Kay nag-ingon ka, ang akong kaluoy nagabarug sa kahangturan. Sa langit imong gilig-on, ang imong kamatinud anon. Ang kaayo sa Ginoo. Naghimo ako kasabutan uban sa akong pinili. Nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, ligunon ko ang imong kaliwat. Ug pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Miingon siya kanako, ikaw ang akong amahan. Akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, patunhayon ko ang akong kaluoy alang kanimo. Ug ang akong kasabutan uban kanimo nagabarog nga malig-on. Awiton ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Palihog tindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw nikaw o Ginoo. Napuno sa Espiritu Santo ang iyang amahan nga si Zacarias ug nanagna. Daygon nato ang Ginoo, ang Dios sa Israel,
Kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan ug paghatag kanila kagawasan. Gipaanhi niya kanato ang usa ka gamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Kini maoy iyang giingon kaniadto pinaagi sa iyang mga balaang propeta. Misaad siya sa pagluwas kanato gikan sa atong mga kaaway ug gikan sa gahom ni adtong tanan nga nagdumot kanato. Miingon siya nga mupakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan ug mahinumdom sa balaang kasabutan. Misaad siya sa atong amahan nga si Abraham ug nanumpa nga iya kitang luwason gikan sa atong mga kaaway ug mitugot kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok nga mahimong balaan ug matarong sa atubangan niya sa tibuok natong kinabuhi. Ug ikaw, anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios nga labing halangdon. Mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan, sa pagpahibalo sa iyang katawhan nga maluwas sila, pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Kayang atong Dios maluluyon og malumo. Siya maoy mopadan-ag kanato sa banag-banag nga masanagon sa atong kaluwasan ug mubanwag gikan sa langit sa tanang nagpuyo sa mangitngit nga landong sa kamatayon. Pag-agak sa atong mga lakang ngadto sa dalan sa kalinaw. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong gabi kanatong tanan. Ato sa pakpakan ng Ginoo. Mga igsoon, sa Ebanghelyo karon atong nadungog ang awit pasalamat ni Zacarias. Mao kini ang gitawag og Benedictus. Kung ang mahal nga berhen aduna usab siya'y awit pasalamat tungod kay nakita niya ang kaayo sa atong Ginoong Dios, si Zacarias usab niining tungora nihimo siya og awit pasalamat ngadto sa atong Ginoong Dios ug gitawag kini og Benedictus. Usa ka awit pasalamat pero labaw sa tanan usa kini kaawit sa paghandom, no? Ang gihimo nga awit pasalamat ni Zacarias usa kini kaawit sa paghandom. Gihandom ni Zacarias ang taas kaayo nga kasaysayan sa pagkamatinud-anon sa Dios, labi na diha sa lungsod sa Israel, ang lungsod nga pinili. Gikan sa mga panaad sa pagpaabot hangtod sa katumanan niini. Mga igsoon, dili lang kini awit sa usa ka tawo nga wala masakiti, no? Kundi awit kini sa usa ka tawo nga dugay na kaayong naghuwat gani hapit na mo surrender, hapit na mawad-i og paglaom. Pero sa katapos-tapusan nakita ra ang maong kahayag. Mga igsoon, kung buot hunahunaon, daghan kaayo ang makarelate sa kinabuhi ni Zacarias. Kinsa maoy gipasidunggan karong adlaw, kinsa maoy nagsuwat og awit pasalamat ngadto sa atong Ginoong Dios. No, daghan ang makarelate siguro sa kinabuhi ni Zacarias. Pilakha kanato, no, pilakha kanato karon nga dugay na nagampo pero murag hilom raman ang langit. No, pilakha kanato kanatong tanan nga niya dinhi, pilakha kanato ang nagsigi og balik-balik og ampo pero murag hilom raman ang langit. Way kisaw ang langit. Sa atong mga pag-ampo kada adlaw, way kisaw ang langit. Pila kanato ang milaom nga unta magbag-o na ang atong bana, magbag-o na ang atong asawa nga dili na magsigig pangita og lain. Pila kanato karon dinhi ang milaom sa Ginoo, ang nagampo sa Ginoo nga unta kining akong bana, kining akong asawa dili na magsigi og pangabit, dili na magsigi pangita og lain, no? I know naata niini nga mga pag-ampo, no? Naata niini nga mga pag-ampo. Pilakha kanato ang milaom nga magka-okay na mo sa imong anak,
nga pila na ka mga adlaw, pila na ka mga simana, pila na ka mga tuig, hangtod karon, wa gihapon mo magtingog, no? Mga ginikanan nga sa mga ginikanan ug mga anak nga niya dinhi, pila na ka mga adlaw, pila na ka mga buwan, pila na ka mga katuigan, nga hangtod karon, wa gihapon mo magtingog ug milaom ka nga maokay mong duha. Pila ka kanato karon ang milaom nga maayo ta sa atong mga sakit ug balatian. Pila ka kanato ang milaom karon nga makakita ta og maayong trabaho. Pila ka kanato karon ang milaom nga magmalipayon ang atong pamuyo. Pila ka kanato karon ang milaom nga mahimong magbabulukon, mahimong malipayon ang atong pamilya. O pila ka kanato dinhi karon. Naata niining mga pag-ampua mga igsoon. Nag-ampo ta, milaom ta sa Ginoo nga unta dunggo niya kining atong mga pag-ampo nga sa dugayng panahon balik-balik ug balik-balik nato nga mga pangamuyo nga naha kaniya. Pero tuig naman ang ninglabay, no? Kabantay mo sige tag-ampo, pero tuig na ang nilabay. Hangtod karon wa gihapoy tubag gikan sa Ginoo. Way tubag ang atong mga pag-ampo. Ug sa kahilom niini, hinay-hinay nga musud sa atong hunahuna kining maong pangutana, no? Naa ba kahay Ginoo or nakalimtan ko sa Ginoo? Tungod kay di madungog ang atong pag-ampo, tungod kay way response sa atong mga pag-ampo, musud sa atong hunahuna, naa ba kahay Ginoo or nakalimtan ko sa Ginoo? Mga igsoon, ang Benedictus mao ang tubag sa imong mga pangutana karon. Ang awit pasalamat ni Zacarias o ang Benedictus mao ang tubag sa atong mga pangutana karon. Gipahinumduman ta niini nga wa malimot ang Ginoo. Period. No? Kung ang hunahuna nato murag gikalimtan ta sa Ginoo tungod sa dugayng panahon nga wa madungog ang atong mga pag-ampo, kining maong Benedictus, kining maong ebanghelyo karon, kining maong awit ni Zacarias, nagpahinumdom kanato mga igsoon nga wa malimot ang Ginoo kanato. Period. No? Ang problema lang usahay kay dili muhaom ang takna sa Ginoo ug ang atong takna. Mao ni ang nakaproblema. Wa ta makalimti sa Ginoo, pero dili ang problema usahay, dili man muhaom ang takna sa Ginoo ug ang atong takna. Naanad ra ba gyud ta og instant, no? Gusto nato kung mag-ampo ta, naadayon ang tubag. Gusto tag instant, instant coffee, instant nga pagkaon, instant nga delivery, no? Ganahan ta og instant reply. Mao nga kung mag-ampo, kung mag-ampo ta kining atong mga pag-ampo nga dili dayon matubag, hunahuna nato failure na pod, no? Kining atong mga pag-ampo tungod kay ganahan tag instant reply sa atong mga pag-ampo, unya kung di matubag ang atong mga pag-ampo, muingon ta dayon failure na pod. Pero ang Dios mga igsoon, ang paghuwat dili kini kawadon, no? Akong balikon, ang paghuwat sa atong mga pag-ampo dili kini kawadon, kundi lakip kini sa iyang mga plano para kanato. Busa kung atong tan-awon si Zacarias mga igsoon, pila ka tuig, no? Pila ka tuig siya nga nag-ampo aron mahatagan og anak. Imagine, si Zacarias usa ka temple priest, usa ka pari. Kay bao ko nga sa iyang pagkapari, nangayo siya sa Ginoo nga mahatagan siya og anak. Mangutana mo, Father, mahimo day nga maminyo ang pari kaniadto? Sa karaang tugon, mahimo nga maminyo ang pari. Mao na nga si Zacarias, usa ka pari, usa ka temple priest. Siya ang maguna, siya ang manguna, labi na kung maghalad og mga mananap nga sinunog. Mo na nga sa iyang pagkapari, kay bao ko nga, nag-ampo siya sa Ginoo nga mahatagan siya
ug anak sa dugayng panahon. No, sa dugayng panahon nagampo siya nga mahatagan unta siya og anak. Tingali sa iyang mga pag-ampo, miabot siya sa punto nga mihunong na siya nga mulaom pa. No, imagine dugay kaayo, dugay sila nakaanak. Pero sa dihang miabot ang grasya sa Ginoo, dili lang basta anak ang gihatag, kundi si Juan Bautista, kinsa gihatagan og pangalan gahapon. Dili lang usa ka anak, kundi si Juan Bautista ang gihatag kinsa mao'y mag-andam sa agianan ni Jesus. Mao'y mag-una ni Jesus. Mao'y muandam sa agianan ni Jesus. Buti pasabot, basta mulihok gani ang Ginoo, dili lang kay paigo, kundi sobra kanunay. Dili lang kay anak ang iyang gipangayo, si Juan Bautista ang gihatag sa Ginoo kinsa mao pag-andam sa agianan ni Jesus. Mga igsoon, tingali kining atong mga gihilakan karon, wa pagidungog sa Ginoo tungod kay mas duna pay lawom nga gihimo ang Ginoo para kanato. Dunay lawom nga plano ang Ginoo para kanato. Basin og samtang maghuwata sa tubag, gihulma sa daan sa Ginoo kining atong pagtuo. Basin ang atong gipangayo nga kabag-uhan, basin mas gusto sa Ginoo nga bag-uhon sa daan ang atong kasing-kasing ug pagkatao kay puno na sa pagpakasala. No? Basin og bag-uhon sa daan sa Ginoo ning atong mga kasing-kasing nga bato na sangatanan aron di mababagan ang maong grasya. Ang Pasko kini nagpahinumdom kanato nga moabot ang Ginoo dili sa banha sa kasing-kasing, dili sa paagi diha sa kabanha sa kasing-kasing, kundi sa kahilom niini. Dili sa pagdali-dali, kundi sa insaktong panahon. Miabot si Kristo mga igsoon, dili ni adtong andam ang mga tao, kundi miabot siya sa dihang ang mga tao gikapoy nagmuna-muna sa pagpaabot kaniya. No? Mga igsoon, ang Pasko magpahinumdom kini kanato, wa miabot ang Ginoo tungod kay maayo ang dagan sa kalibutan. Miabot ang Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan tungod ug alang para kanatong tanang mga masalaypon. Sa katapusan, hapit na ang Pasko. No? Karon mo ang katapusang simbang gabi. I hope nga nakumpleto nato ang simbang gabi, pero ayaw mo kagool katong mga wa makakumpleto. Dili sukdanan ang complete attendance sa paghatag o grasya sa Ginoo. No, magdepende ang grasya sa Ginoo diha sa atong disposisyon, diha sa atong pagdawat sa iyang grasya. Hapit na ang Pasko. Hinaot nga dili unta kita maluya nga mulaom. Kung wounded ka karon, kung samaran ta karon, embrace it, no? Embrace it. Kung adunay luha sa imong mga mata, offer it to the Lord. Kung aduna tay mga pag-ampo nga dugay nang miabot, ipadayon lang gihapon hangtod karon. Tungod kay sama ni Zacarias, bisan og late na, pero still miabot lang gihapon. Bisan og hilom kaayo, pero milihok ang Ginoo. Tungod kay kung kini panahon sa Ginoo, sigurado ko nga iyang ihatag ang pinaka maayo. Amen? Amen. Palihog manindog. Si Kristo ang manluluwas sa tanang katawhan, uban sa dakong pagsalig ug kahinangop, dawato nato siya ug diha sa atong pag-ampo kita moingon, umari ka Ginoo ug luwasa kami. Umari ka, Ginoo, ug luwasa kami. Alang sa simbahan, ang katawhan sa Dios aron ng kalinaw ug katarong ni Kristo, maila diha sa tanan niyang katukuran o binuhatan, magampo kita. Umari ka, Ginoo, ug luwasa kami. Alang sa tanang nagdumala sa atong nasod,
aron ang ilang mga panglangtaw ug pamaagi kanunay magsunod sa laraw ni Kristo nga gidasig o gipaluyuhan sa atong inahan nga si Maria. Magampo kita. Umari ka, Ginoo, ug luwasa kami. Aron kitang ania dinhi karon magdumdum sa mga kaigsuonang nag-anto sa kasakit ug kagutom, kami nga ug kahingawa panahon sa Pasko, ug mupakita sa atong pagbati alang kanila pinaagi sa gagmayng simbahanong katilingban. Magampo kita. Umari ka, Ginoo, ug luwasa kami. Aron kami makapadayon sa pagpadayag sa kamatuoran, bisan pa sa mga pagtamay o pagsalikway kanamo. Magampo kita. Umari ka, Ginoo, ug luwasa kami. Aron ang tanan natong kaigsuonan nga nangamatay, daduna ni Kristo nga manluluwas ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita. Umari ka, Ginoo, ug luwasa kami. Sa kahilom sa atong kasing-kasing, atong iapil sa atong mga pag-ampo, ang atong mga personal nga mga katuyuan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata nga maluluyon o Ginoo ang mga gasa nga gihalad namo kanimo, aron human kami makakalawat niini, mapasaylo kami sa among mga sala, uguban sa putli nga kasing-kasing, dawaton namo sa buhing pagtuo, ang mahimayaong pagabot sa imong anak, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amahan nga makagagahom sa tanan o kanunay buhi nga Dios, angay gayod nga kanunay og sa tanang dapit magpasalamat kami kanimo, ilabi na ni ining balaang panahon sa nagsingabot nga pagkatao sa manunubos, sa pagpanganak ni Maria, gikan sa tinagong sangtuaryo sa iyang ulay nga sabakan, gipadayag mo nga kahayag sa tanang mga nasod ang timailhan ug tuburan sa kaluwasan ng imong anak sa Hesukristo. Sama sa pagbanag-banag sa kaadlawon, ang bana sa simbahan misidla kanamo, ngaging harian sa kahayag nga walay pagkapalong. Sa among kalipay, nagaawit kami sa imong himaya, uban sa mga panon sa mga anghel ug mga santos sa langit. O Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahom. Hosana, Hosana sa kahitasan. Ginoo, Hosana, Hosana
sa kahit Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, nikuha siya og pan, ni pasalamat kanimo, nipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na banhaw, si Kristo, siya mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari. Ingon man Ginoo kining katawhan nga naa sa imong atubangan karon. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles Pedro ug Pablo, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Karon ipakita ta ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagdait maanaa kaninyo. Mga igsoon, mao kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagato ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging spiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa nga akong kaugalingon nga naha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Nabag-o kami o Ginoo tungod nining imong katingalahang hatag, ug sa mga nangandam kami sa pagsaulog sa adlaw natawhan sa imong anak, itugot usab nga madangat namo nga malipayon ang iyang mga ganti nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa dili pa nato tapuson ang santos nga misa, atong pasalamatan ug daygon ang Ginoo nga niata karon dinhi nakatambong sa misa ug nakaalagad kaniya atong pakpakan ng Ginoo. Ug human sa katapusang panalangin, akong hangyoon tong mga nag-birthday karon, nagsaulog usab sa kasumaran sa ilang kaminyoon, ingon man ang tanang mga bata nga ni adinhi,
Duol mo sa atubangan kay bisingan mo ni Father. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa ngatanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo.